Hello mga bata! Ako di ay si Teacher James Lee. Karon, atong katunon kung kinsa ang mga miyembro sa pamilya. Sa pamilya, anaa si Papa, Mama, Kuya, Ate, ug ang kinamanghuran. Aduna usab laing miyembro sa pamilya. Si Lolo ug si Lola. Kamo na usab, ilha ang mga gipakita nga hulagway. Very good mga bata! Ug karon, markahi og check ang hustong tubag. Asa sa mga hulagway si Papa? Husto! Asa sa mga hulagway si Mama? Husto! Asa sa mga hulagway si Kuya? Husto! Asa sa mga hulagway si Ate? Husto! Asa sa mga hulagway ang kinamanghuran? Husto! Asa sa mga hulagway si Lolo? Husto! Asa sa mga hulagway si Lola? Husto! Mga bata, sa sunod na usab, amping!